Ang mga pulong, Epifanio de los Santos, nagpasabot, manifestation of the saints. Umiatong Pebrero 25, 1986, kini kayo ang naitabo, ang maong dalan na puno sa mga santos. Mga tao na nagsakripisyo sa kaugalingon, mga Pilipino na nitaya sa ilang kinabuhi para sa nasod. Naitabo kini dito sa EDSA, apan di na to kalimtan nga libo-libo usab ka mga Pilipino sa lain-laing mga dapit sa nasod, ilabi na din sa Sugbo. Ang nailambigit sa maong demonstrasyon, pinaagi sa malinawang pagprotesta, paghimog civil disobedience, o pinaagi sa daghang mga pag-ampo. The 1986 EDSA People Power Revolution was a moment of national awakening. Sa mga gayon, ang katawhang Pilipino nagkahiusa sa pag-ingon, tama na sa pagkabuso sa gahong, tama na sa kahapog o kalaog, tama na sa korupsyon, tama na sa pagdumada ng waring konsensya. Mga igsoon, pinaagi sa EDSA ang mga Pilipino na tutluan nga ang gahong adunay kinatuban, nga ang mag-abuso sa gahong manubag sa panahon na itakda sa Diyos. O nga ang usog sa usa ka nasod, dili magagikan sa armas, kundi sa moral na kalisog sa iyang katawhan. Mga igsoon ko, 40 na katuig ang ilagay, apan ang panawagan sa EDSA, nagpabilin-bilinhon karon. Nga no, tungod kaya na atong kagawasan, nangiligruman gihapon. Daghan sa atong katawhan, ang dili pagawason sa publiko. Daghan kaya nato ang wala pang kalingkawas sa mga daotang sistema, sama sa political patronage. Ang mga pobre, gilingaw-lingaw lang sa ayuda.